Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Daigo nato ang Dios nining paghalad nato karon sa Santos nga Misa adlawng Domingo ug atong pagpasidungog karon sa Santa Cruz, ang ilhanan o timailhan sa atong kaluwasan, timailhan sa gugma sa Dios nga rika nato. Ug aron maandam kita sa pagsaulog sa Santos nga Misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsoon nga nakalapas ako og dako uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Kadait sa iyong mga tao, inisayo. Amaan,
magampo kita. O Dios, mibuot ikaw ngang imong bugtong anak ilansang sa krus, aron maluwas niya ang katawhan. Itugot nga kaming nagaila nining misteryo sa krus dinhi sa yuta. Mahimo untang takos nga mudawat sa ganti sa kaluwasan dinha sa langit. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa Numeros. Gikan sa bukid sa Hor, na maybay sila sa dagat sa Akaba, aron dili sila makalatas sa Edomia. Apan ang mga tao gikabsag pailob, samtang nagpanaw sila, ug nagbagulbol sila batok sa Dios ug kang Moises. Nagkanayon sila. Nganong patungas mo man kami gikan sa Ehipto, ngan hining kami ngawan. Imo ba kaming pakamatyon dinhi sa gutom ug sa uhaw? Gipulan na kami niining pagkaon nga way lami. Unya ang Ginoo, mipadala kanilag mga bitin nga mala, ug gipamaak ang mga tao, ug daghang mga tao sa Israel ang namatay. Ug ang katawhan nanuol kang Moises ug miingon, nakasala kami kay nagbagulbol man kami batok sa Ginoo ug kanimo. Pagampo sa Ginoo nga iyang wagtangon ang mga bitin. Busa, nagampo si Moises alang sa mga tao, ug giingnan si Moises sa Ginoo. Paghimog bitin nga tumbaga, ug ibutang kini sa tumoy sa usa ka tukon, ug ang hipaakag bitin, kun makakita niini, dili mamatay. Busa, nagbuhat si Moises og bitin nga tumbaga, ug ibutang kini niya sa tumoy sa usa ka tukon, ug kun ang hipaakag bitin mutan-aw sa bitin nga tumbaga, dili siya mamatay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat Salamat sa sa Diyos. Diyos. Ayaw ikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Ayaw ikalimti ang buhat sa Ginoo. Pamati alungsod ko ang akong pagtulunan, ipaabong ang imong mga dunggan sa mga pulong sa akong baba. Ablihan ko ang akong baba diya sa sambingay. Ibungad ko ang mga misteryo sa karaan. Ayaw ikalimti
Bisan gipatay niya sila, nangita sila kaniya. Ug nangutana pag-usab, bahin sa Dios. Nahinumdum sila nga ang Dios mao ang ilang bato. Ug ang labing halangdong Dios mao ang ilang manunubos. Apan ila siyang giulog-ulugan sa ilang mga baba o gibakakan sa ilang mga dila. Bisan ko ng ilang mga kasing-kasing nagbudhi kaniya. Di nagtuman sila sa ilang kasabutan. Apan bisan pa ni Ana sa iyang pagkamaluluyon, iyang gipasaylo ang ilang sala ug wala sila laglaga. Sa makadaghan iyang gibakwi ang iyang kasuko. O wala niya halinga ang iyang kapungot. Ayaw ikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Angayng batunan ninyo ang huna-huna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Diha niya kanunay ang kinaiya gayud sa Dios. Apan wala siya maghuna-huna pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog. Kundili sa iyang kaugalingong kabubuton, iya kining gibiyaan. O gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Natao siya sama kanato, ug nakita siya ingon nga tao. Nagpaubos siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon. Ang iyang kamatayon sa krus. Tungod niini, gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas ang dapit sa kalangitan. O gihatagan siyag ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa, mangluhod ang tanang binuhat nga atua sa langit, sa yuta ug sa ilalom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan magsangyaw nga si Jesucristo mao ang Ginoo, alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ikaw, Ginoo. Si Jesus miingon ngadto kang Nicodemus. Wala pa'y nakasakas sa langit, gawas ni agtong nanaog gikan sa langit ang anak sa tao. Ingon nga giisa ni Moises digto sa kamingawan ang bitin nga tumbaga nga gibutang og tukon, ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab aron ang tanan nga mutuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, og tungod niini, gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga mutuo kaniya, dili mamatay, kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron sa pagsilot, kundili aron pagluwas niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga higala kong mga kaparian, ang pulong higala gikan sa mga pulong hinigugmang kaila. Ug mga higala kong katawhan sa Dios, ayong buntag kanatong tanan. Ang simbahan matag Septembre 14 magpasidungog sa Santa Cruz. Sa in English, the Feast of the Triumph of the Cross. Ang kadaugan sa cross. Alang ni adtong walay pagtuo kang Kristo, usa ka sa likwaot ang pulong Triumph of the Cross, kadaugan sa cross. Tungod kay sa karaang panahon, ang cross mao kanay ilhanan sa kamatayon nga makauulaw. Ang mga kriminal ug uban nga mga makasasala bitayon sa cross. Unsang pagkaunsaa nga nahimo mang triumph of the cross. Ang cross nga atong gipasidunggan dili bisan unsa nga cross, kundili ang cross din namatay si Kristo nga atong manunubos. Ang cross simbolo sa atong kaluwasan. Ang cross simbolo sa dakong gugma sa Dios nga rikanato. Ang cross simbolo kinsa ang atong Dios. Ang Dios nga mahigugmaon. Dihay sugilanon nga ang pari nagwali siya. Ug iyang giwali mahitungod sa cross. Mingon siya sa katawhan, tungod kaninyo
gilansang sa cross si Kristo. Tungod kaninyo, gisakit si Kristo sa cross. Nanghilak ang katawhan. Ilabi na ang mga tigulang. Pagkahumans misa, duol dayon sila pari. Ila dengingan padre. Nganong imo maming gipasanginlan. Nga pagpalit ni anang cross, gilansang na mas Kristo. Dili kami ang naglansang kang Kristo. Wala nila masabot ang mensahe nga gipadangat sa pari ngadto kanila. Ang cross simbolo sa atong kaluwasan. Diha ni anang cross gitubos ni Kristo kita sa ato ang pagkaulipon sa sala. Diha niya ng cross, gibuntog ni Kristo ang kangit-ngit, atong nadawat ang kinabuhing dayon. Kay ang kamatayon dili na mao'y katapusan sa tanan alang kanato nga nagtuo kang Kristo. Ang kamatayon mao hinuoy pagkausab sa ato ang kinabuhi. Kinabuhi hangtod kinabuhi didto sa gingharian sa langit. Ang cross is a symbol of our salvation. Kaluwasan. Kaalam sa Dios nga ang Dios nagpadala og manluluwas. Dili ordinaryo nga tao. Kay wala gayoy tao nga makaluwas sa tao. Din ang tao na ulipon sa dautan, na ulipon sa yawa, tungod sa sala. Ang Diyos nagpadala ang anak sa Diyos. Ang Diyos nga nagpakatao, ang pulong sa Diyos nga nahimong tao, aron pagluwas kanato. Ug ang paagi sa pagluwas kanato, mahimo baya sa Dios sa iyahang gahom nga sa usa lamang kapag pamilok luwason kita niya. Apan gipadayag sa Dios ang pamaagi sa iyahang pagluwas kanato, iyang gipadayag ang iyang dakong gugma diha sa pagpasakit o pagpakamatay sa atong Ginoong Jesucristo. Ang cross nagpadayag kanato, nagpahinumdom kanato unsa kadako ang gugma sa Dios ngari kanato. No greater love has any man than this, than to lay down his life for his friends. Ang iyang mga higala, bisan dili kita angayan, bisan sa atong pagkamakasasala, mao kini ang misteryo sa gugma sa Dios, ug mao kini ang atong Dios. Dios sa gugma. Gugma nga dili sama sa gugma nga tawhanon ug kalibutanon. Gugma nga walay utlanan. Gugma nga walay kondisyon. Bisan kinsa ka paman, giluwas kita ni Kristo. Ang cross nagpadayag kanato nga kita bililhon sa Dios. Gani ang mga anghel
nga gipanguluhan ni Lucifer nga nakigbatok sa Dios o gipapahawa sa Dios sa langit. Wala gayud magpadala ang Dios og manluluwas. Apan ang katawhan, ang tao nga nahimulag sa Dios tungod sa sala, nagpadala ang Dios og manluluwas kanatong katawhan. Maong nga matud pa sa Salmo, what is human that you care for him? Mortal human that you are mindful of him. Misteryo kini. Misteryo nga dili angayan sulbaron pinaagi sa mga rason o hunahuna, kundili puy-an ug saulugon. Atong kalipay nga ang atong Dios, Dios sa gugma, Dios nga nagluwas kanato, nanginahanglan lamang kini sa atong pagsanong, sa atong pagtubag, nining tanyag sa Dios sa gugma. Ang gugma, balusan o gugma. Ang Dios nagtawag sa tagsa-tagsa kanato ug nagpaila kanato unsa kita kabililhon, mao nga iya kitang gitawag balik kaniya. The essence of life is love. Ang lintunganay sa kinabuhi, gugma. Matod pa sa linya sa awit, what is life without love? What's the moon without the sun? Kung walay gugma, walay kinabuhi. Mao ang uban mo ingon, puslan mang way nagmahal, may pamatay. Kay mao kini ang lintunganay sa ato ang kinabuhi. O gipadayag sa Dios ang iyang dakong gugma kanato aron pagpahinumdom o pagpaila kanato ang atong kinabuhi. Kung walay gugma sa Dios, way kapuslanan. Maong dunay giingon, magunsa man ang litson, nya imo lang pahilakon, bahalag buwad, basta mutuman sa mga saad. Mga igsoon, gitawag kita sa Dios sa pagsanong nining dakong tanyag, dakong gasa sa Dios. Nga bisan dili kita takos, bisan dili kita angayan nga luwason, giluwas kita sa Dios. Apan gitawag kita sa pagtubag, pagsanong niini. Kay matod pa ni San Agustin, God who created you without you will not save you without you. Gitagaan mangud kita sa Dios og kagawasan, free will, kabubuton. Mao nga dili sad gayod mamugos ang Dios og dili siya makapugos kanato. Igo siya nga mudapit kanato sa pagsanong niining dakong tanyag sa gugma. Ug ato kanang maila, ato kanang ilhon diha sa simbolo nga mao ang cross. Si Kristo kanunay nagpahimangno kanato, alang kanato nga nagsunod ug musunod kaniya. If anyone wishes to come after me, let him, let her deny himself, deny herself, take up
his cross. Take up her cross and follow me. Dihay usa ka batanon ato langan lag si Buluntoy. Si Buluntoy pasan siya sa cross. Apan nagsigi siya bagulbol, sige siya reklamo kabugat nining maong cross, nganong magpasan mangyutas cross, nganong lisod-lisuron mangyudta, og sakalit lamang mitungha kaniya ang yawa. Giingnan siya, bitaw Buluntoy, bugat kayong cross. Ako makahimo baya ako og cross? Parihas gidakon, parihas gitason, parihas tan-aon, apan hinimo sa Manila paper. Ningon Buluntoy, pagkanindot nga ideya, cross nga hinimo sa Manila paper. Misugot dayon si Buluntoy, og sa usa lang kapag pamilok, gihimuan siya sa yawa og cross, hinimo sa Manila paper. Parihas tan-aon, parihas gidakon, o gilabay ni Buluntoy ang iyang cross, o gipasan niya ang cross nga hinimo sa Manila paper, hinimo sa yawa. O nga naguol-guol ang iyang naong, apan nagsigi siya katawa ang iyang sulod sa kasing-kasing. Daw iyang giilad si Kristo, daw iyang giilad ang Dios. Pag-abot niya sa utlanan, iyang nakitaan si Kristo, iyang giingnan, Ginoo, nagpasan ko sa akong cross, asa man ang akong premyo? Wala lang mutingog si Kristo, mitudlo, didto tumoy sa bungtod, adunay maanindot kaayo nga balay daw palasyo. Lipay kayos Buluntoy, labay din niya iyang krus, dagan siya, katkat siya sa bungtod, ngadto siya sa iyang balay kay premyo niya. Pag-abot niya sa pultahan sa balay, mihuros ang hangin, napalid ang maong balay. Kaya nga naman, ang maong balay, hinimo man og Manila paper. Unsa gani ang atong itanom, mausab ang atong anihon. Mga igsoon, nining atong pag-ila sa kadaugan sa cross, atong giila ang atong kadaugan nga mao ang atong kaluwasan. Atong giila ang misteryosong gugma sa Dios nga rikanato. Atong giila nga ang Dios anaa kanato. Tanyag sa Dios, dapit sa Dios, tubaga ang Dios, dawata ang maong gasa. Amen. Pag-uhon nato ang atong pagtuo. Nagato kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagato kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan, tungod kanatong mga tao alang sa atong kaluwasan, bikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay,
og nahimong tao. Tungod kanato, gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay o gilubong. Sa ikatulong adlaw, nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Bisaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita ngadto sa Dios Amahan nga nahigugma pag-ayo sa kalibutan nga iyang gihatag ang iyang bugtong anak aron magpakamatay alang kanato didto sa cross. Moingon kita, pinaagi sa gahom sa cross, pamatia kami o Ginoo. Pinaagi sa gahom sa krus, pamatia kami o Ginoo. Nga ang simbahan, dinhi sa kalibutan, makigbatok hangtod magmadaugon, ubos sa panalipod sa krus. Magampo kita. Pinaagi sa gahom sa krus, pamatia kami o Ginoo. Nga ang katawhan sa matag nasod og kultura, makakaplag og kagawasan og kalinaw, pinaagi kaniya nga gibayaw sa Dios ngadto sa kahitasan. Magampo kita. Pinaagi sa gahom sa krus, pamatia kami o Ginoo. Nga sila nga nanagbarug, nagpaabot sa kaluoy og pasaylo sa Dios, makakaplag og paglaom diha sa krus ni Kristo, isip dalan ngadto sa kalinaw og pakighiuli. Magampo kita. Pinaagi sa gahom sa krus, pamatia kami o Ginoo. Nga ang mga masakiton, makakitag paglaom sa hingpit nga pag-alim diha sa krus ni Jesus. Magampo kita. Pinaagi sa gahom sa krus, pamatia kami o Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong tiyupilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Pinaagi sa gahom sa krus, pamatia kami o Ginoo. Nga sila nga nahikatulog diha ni Kristo, mahinluan sa ilang mga sala, pinaagi sa dugo sa sakripisyo ni Kristo. Magampo kita. Pinaagi sa gahom sa krus, pamatia kami o Ginoo. Mahigugmaong Amahan, nining kinabuhia og sa sunod, ang among paglaom anaa diha sa krus. Itugot ang among mga pangamuyo, samtang nagdaig kami kanimo tungod sa imong mga kaluoy, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, magampo kita karon aron ang inyo ang akong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining halad nga nakapasaylo sa sala sa tibuok kalibutan didto sa altar sa krus, maghinlo unta kanamo sa tanan namong kasaypanan, kini among gipangayo,
pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa makaluwas nga pagpasakit ug pagpakamatay sa imong anak, nahatagan og kinabuhi ang tibuok kalibutan, og nagdasig ang among kasing-kasing sa pagdaig sa imong kahalangdon. Dinhi ang gahom sa krus, nagpalutaw sa hukom batok sa kalibutan, ug sa pagkahari ni Kristo, nga gilansang sa krus. Ug busa, uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, Amahan, ug gidaig ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinagi sa imong anak si Jesucristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos, nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagatigom ikaw mga tao alang kanimo, aron nga gikan sa silangan hangtod sa kasadpan, usa ka putli nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa, Amahan, aniya kining mga gasa, himua kining balaan, pinaagi sa gahom sa imong espiritu, aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak, nga si Jesucristo among Ginoo, nga misugo kanamo pagsaulog nining misteryo.
Niya ng gabi nga siya gibudhian, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo og midayeg. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, ug midayeg. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini. Ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo napanaw, si Kristo, si Kristo bumalik Amahan, sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Jesucristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab nganha sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi, nagahalad kanimo nining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimut-i pagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himoa kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili. Una sa tanan, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostol ug mga martir, ug sa tanan nga mga santos, nga among gisaligan nga mutabang kanamo pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan nga kiding among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panaghigalaay, makapadangat sa kalinaw sa kaluwasan sa tibuok kalibutan, liguna diha sa pagtuo ug paghigugma, ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon, si Leo among Papa, si Jose among Obispo, ug ang tanang mga Obispo, uban sa tanang mga pari o sa tibok nimong katawhan nga imong gitubos. Panalangin ni Amahan ang mga pag-ampo nining imong katawhan nga niya karon sa imong atubangan, dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man naghiusa dinhi sa tibok kalibutan.
Nagalaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga nagahatag kanamo sa tanang butang, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan, ginamit ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang atong panag-inig suunay. Peace.
mga igsoon, kini mao ang kordero sa Dios, si Hesukristo nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pulahan kita nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Magampo kita sa among pagkabuhi sa imong santos nga kalanon. Nangamuyo kami kanimo Ginoong Hesukristo, nga imong agakon nga nasa himaya sa pagkabanhaw. Kaming imong gitubos pinaagi sa kahoy sa makabuhi nga krus. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. May special thanks sa atong mga accompanist o choir nga nakahatag usab og kadasig sa ato ang liturhiya karon. Ang Ginoo manaa ninyo. Manalangin kaninyo ngadto sa inyong mga panimalay, ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos ng misa, dadagi paambit ang gugma ug kalinaw ni Kristo.